Hello guys, may gabi. Welcome to my channel. This is Eric Kilot guys. Part 2 ni siya guys, kaganina yan. So part 2. Please subscribe. Please subscribe po, please. Ano kami? Deng! Bro, magsisitin. Ada sini. Sidrick na. Deng! Unsay mong gidula? Ano? Unsay mong gidula? Di dagan din ako. Indaw! Kinsang cellphone ni mong gigamit? Unsa na? Patarong nga ba? Klaro. Ano ba? Ano ba? Unsa ilis-ilis og short dagang kuan? Sa ilis-ilis og short dagang kuan. Deng! Dula ta? No! Tagnaan nimo kagabi eh. Sabot ko siya. Mo. No ko. Muning ako tito tubig si Lola dito sa iyang si Arneng. Doha lang kabalde. Lola, bigyan ka ito. Ako. Kalula ba, yang balde dito, dugang, butang itong tubig, yang kuhan si Ar. Doha lang gud ka balde good. Hindi pa. Laylay ako. Gamay. Tupaon din mo. Naon din mo, manumbag di ka. Indaw! Oh. Dili, ruplag! Wala daw Dili, maabot dili, pakita na ko. Itong amo niya ba? Itong bae. Wala mo abot amo. Dito lang ilagay ko. Kani ba? Boto na siya. Boto na siya. Kaparo. Mag, igod ang Jerry, Hindi mo na makasama kita mo. boto po din tali. Ah, Oo. wala ka din 15 minutos mo. Jerry. Itong batuan niya ba? Maro ka na nga. Gusto mo itong mga kanang mga pas mo sa gusto. Kanang magpuro. Ang inahanglan mo naghagod. Bula-bula ta ding! Gusto ka na dun. Kana. Gusto ka yun. Halos Bula-bula ta! kan ba nga ang tanang ugat na Bus, kulataha ko bus. Kaya lain na dyan ang lawas. Pero ka nanao na kakuhan. Asa na mo. Pwede lang sa mga ginagbay panuhot. Pero ka nang magkurong na. Ngita ginaghagod ba. Sa mo kag siya may Biting, kasatidana. yes! Awa. Deng!
daw, ma'am. Pupirik. Ikaw diyan po na to. Deng, tarawa ba? Nabunta ka! Tanawa ba? Dali! Kanyo! Wait lang. Dool! Dool ba? Para makaklaro ka. Kita niya. Kita ni. Kani o, kani. Na. Pagmana, patanawa daw ko. Para makakuha kang box. Katong box ba? Katong libre box ba? Libre box. Ano mo gyapon kay pas mo boss, mabasa rin ka Usa sa ba boss. ni mong napunatan ato, Deng? Mabasa mo sa hotel. Masa di baligayan boss. Pila. Sakay nakuha karakter. Say, malingaw mo kung istorya na mo Ay, sakay kung sayang. driver. Pili ka ba? Awa, nabalik ko. Yang mo sayang ko, okay. Dili panuhoton ko sa Bandung, Dali, liga busukon hotel. ako, dali. Bandung dito kayo. Wala po buwan na. Wada rin ko. Bantang lagi ka. Kahita mo. Sukol lagi na kulan. Eh na, may dagang sayro kayo na. Oh, nandiyan ginawa. Ah, di magsilbi mo. Ika paning kinayong ang income kulang pa na. Pangayo ko. Mata kamay mo sa. Kamot-lamot ko. Kamot po ko tayo po. Nanay is may isa sa Matay, dali. Banrental ko nanawag. Banrental may nakapunbok. Uy, kahilat si Bossing ay. Banrental may kay nanawag. Ata ko portbook na nga Oh, banrental na mo gibutang. Nakato isa banrental driver. Ah, kani kakuan ako driver na tong banrental. Yan na pa yung van kanang van white van ano kanang ay mga van. Boom! Mani man po tayo pa driver ba tayo sakit ang likod boss. Karang marang naluang ko pahilot ko sakit ang likod. Kapoy kay biyahe. Nagunta. Repeat. Deng, gilisdan ako. Gilisdan ako. Ikaw. Kitagaan man ako to 5 days to. Katong tulong mo kurong na kang lawas. Pabalik ka pa rin. Pabalik ka 5 days, ayaw lang 7 days, pero layo man 7 days, 5 tam. Pili lang, 4, 5. Asa 4 ko, asa 4 dyan siya. Layo dyan yung lawas. Sa 4 days lang ako. Okay mo. Ito maglamig man di ay, maglamig baghuman man. Ang Sa mga 4 days ko. ang mga sa akong asawa, di ba, nanganito siya. Oo. Nabuti. Sige pa niyo, pas mo sa kusog, matuloy pa niyo. Ah. Nauli lang siya, sir. Oo ba? Oo, Sige wala na na. ako. Di na pabalik na mo doon. Kaso kung hindi, busy sa trabaho, busy yung ko na. Mali na. Ay, ang busy, permanente na boss. Okay, ako ganun siya ngayon nung ko na. Pwede kang inig Sabado sa gabi, mukuhan na kayo pagka Domingo, relax ka. Oh, tama ni nindot. O tapos pagka magpabuking man yung gadaan ni sir, kaya para pagkalunes sa buntag, Wala. pwede na ka maligo. Maligo, correct. Oo. O depende rin ang time management o kung ano yun. Mama nagingon boss kung o gusto man gud nimo, may praan man gud ha. Tapos akong gingon na magpabuking yung gadaan na kanang Sabado sa alas 7 ba, alas 8, na makuha na nimo. Ana nara man gud na siya mga boss. Oo. Pero dili ka gusto, busy jud. Ang busy yun. Ang wala man jud ko'y time. Busy yun. Yun. Ang tagay din yun. Okay. Night time. Ang para sa lawas, wala.
Wala ko sa'yo mo ha, parang nagparamdam, di patandog ka na, good, no? Patandong na siya. Oh. Advance ba, no? Oo. Ano sa aman di ay ka na, sa man eh. Sa mo lang, ganay ko na kung mabos, ay yung soko na ng ulan. Oo. Pila ka oras ko na initan? Init na nindo ha. Oo. Nga kasagaran na ba yun, boss? Para anan sa pilikan, pag kasagaran may ego, kanina yung wala. Init mo gini, sa kawas. Sa gawas. Kanina, secure man eh. Oh. Wala init, kanina. Yeah, hindi na bagyo kayo nabasa lang, parte yung basa damay pang kamot, diba? Yung isa kay man, Malagyan mo sa kuanan niya pero pag siya natago. yeah, karon kay pag magulan boss, manakag basa, sakay mangyapon, naugan na lang, Oo. naugan na ka. Yeah. Tapos mo rin niya po, wala ulan. Basa kayong dalan. Ang basa na niya mo. Basa gyapon. Yan naugan na lang po ka boss, di ulit ka. Wala na to boss, bagsak na to boss. Ulat na lang jud ka. Gani, hagyan ni Keita. Oh. Na mo unda ko sa hero mo, nasakay na mapud siya no. Pero ba naroon naman? Alas 6, Santo Dios 9. Tapos balik ako pa na 3:30. Sa iyo sudran diha. Tutong na ko na mga alas 7. Mo palag kay ko mango. Di palag man. Man. Comment po kayo mo sawa gani nga kanang na mga isa na balang manghilot. Ang comment po siya. Kumunta na ko mga ano, gusto mo mang comment po dahil. May comment Mo rekomenda man dahil, kung kinsa na mo rekomenda. Hindi pwedeng dili i-recommend. Dami mo kan sa search sa Facebook. Dili man ko ka maulawan mo kuan kay sulit mo yun kayo. Salamat. Mangdi. Siyempre, daghaman po mo rekomenda. Sa kinsa lang got. Uy, maapil mo ko. Maapil ko kung singit ba. Eric Hilot, ang traditional, bahala ko sila. Eric Hilot. Nasa Facebook, Eric Hilot Binisaya. Hindi nga ba na? Eric Hilot, nasa YouTube. Ginig! Yo, puputay ko. Ala! Wala tong karoon. Pili! Yan, kirekomenda. Kalilayo na kinapawan, no? Power pa ito. Nga na timing lang pag-iuli. So, uy, ayaw. Yato ta ka dito. Asa maguna sa Rabina dya? Sa sige naman kung kagi sa Rabina. Naaday diri. Yan, yung unang napunta sa Sengilong, mga lain na dito tayo. Oo. Unang na kong ginom, boss. Naarap ko na sa imo. Unang, di ka mo unang, naarap ko sa imo. Ara gina sa imong Wala po ko. Basta ningon lang ko ng undang. Hindi ka mo undang, di ko kumugos. Ako, igura mo ko manghilot. Pero gusto ka mo undang, undangin lang ha. Kaya mo kang tagilid na dyan kay ka, boss. Kaya nag-istorya pa lang tarong, kapurong na kayo istorya ka. Yan lang ginagawa ko, kung mamasahiro gid siya. Pili na pod! Grabe, pwede tanawa, pwede mo lawas. Kabalo, mong kay tagilid ha. Kaya ito basta mataya pa. Oh, mo lagi, kaya pa. Marehas para sa mas makina. Sa kung pinapaudo. Dagan pa man. Oh, dagan pa. Pero Maski purot-purot. kagalkal na. Dagan pa, okay pa. Pero pag muungot na, Oh, dito na yun siya. dako na yun ang problema. Dito na yun siya pag muungot ang makina. Pero kay mudagan pa man. Okay, rago, mudagan man god. Oo. Pero kabalo na gyud ka mo ron. Sa kanisa itong lawas. Mao gyud. May paganin ng makina. Makinara na siya.
Ato okay. Mura mas grabe matapos. Ding, tabang! Yanan. Ah, sige oh. Oh. Oh, sige. Oh, sige. Gani! Ay, mulusot na diha Demon. Oh. Nindot din ang dula, ano? Tawag-tawag man. Ah, magtawag kayo na Demon sa cellphone. Sige daw. Tawag na eh. Sige na, tawag ka daw. Ding! Tawag ka dada, ina. Ding! Tawag kang dada, da! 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 Dada, intero. Dada, intero. Wow! Chanel! Pam param pam pam. So, sinagmay na palubuhin ng kabo. Ano ginagmaran? Text na. Oh, daw mo si Bimbo. Ang galing ng mangita din ko ka na. Tapos kaya ko sa balay. Hindi na dito ng lubugay yun. Ah, wala. Ang bubugay ba nga dito lang di ma. Limot dana yun. Kana bitong nang gunita na gid boss. Boss. Ah, wala dana. Ay gunit gunit katuod to. Dili mo gubol batumbol na siya mo. Di pa gyud pagunit to. Dana. Dili ka na. Pero dagang ka boss. Ah, dagan. Dagang mo na. Ang kapal mo. Yan ang Patay ding! Dagan ding! Dagan! Ding, third ka ding. Delete na second. Sige, nakita mo ko sa masawa boss. Kita sa Facebook no? okay. Siguro ko na to kay kung ano ba ito, magpahilot yun. Nya. Kita-kita mo ito. Yan siya na. Mo ito nakita. Ito niya mo mga mga siya na. Mahin na si. Kuwan, tawagin eh. Mo ito. Ito, sige. Tanaw to niya akong mga video. Oo. Hindi na ito mahilot yung asawa. Eh, kung sunada ba, makapagkabot mo dyan. Oo, oo. Hindi ito makonto. Pinahilot man, maramag daw. Hindi makontento. Pero kulangan man siya. Ganun ba? Pampungan lang ba? Kita pa sa tuwan, kada yung murag maduplang siya. Maduklan. Kada maduplang sa kinit, murag musipa, dito anay, kung magpan man. Limitan suda. Alam mo Okay. Maigo din ang Ding, ang baba! lalong na ugat. Nana! Wala na sila sa ding. Kaya ko pong hilot bro, simplang katanan man. Oo.
Di papili na kung 5 days, may sa 4 days. Ang gusto sa 4 days. Oo. Yung 4 days pa. Di, magdali ko boss kay ano na pa na trabaho lagi. Kasi di pwede ito. Pero undangan lang. Wala niya yun ato na makulingan niya na yun. Kapag may kahong maghilot na to, decide na siya murag. Napil niya bang, murag lamig yun. Luto na po ng sining daw. Dapat sila Tangerine daw? Oh. Oy! Ano magpili? Magkagya, bukit na yun. Ah. Watch out, bitch. Here I come, bitch. Wala na Diamond. Wala Charge na lang na be. Ikaw yan. Wala na ko pa naman. Ikaw ganito. Dilo. Ikaw sa. Oo na ko no. Uy, Lana! Ayaw na, Uy, ayaw na, Lana! Pwede ko pa. Kauna ha. Kauna dito ako. Uy, klasa, yung taon na da. Naman, din charger. Ayun na lang, ako na lang kanya, ako na lang. Ako na lang. Dali, bukay ka ba doon? May tawag mo. Siyempre, kakwala. Ivoni Jerry. Hi, ma'am. Yeah. Yeah. Uy, dagat, Jerry! Uy! Ala.
Daw, wala na di kay L na ako na. Na kay L na ako na. Kami nagkatiyat. Oh! Go, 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 go. Go, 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 go. Layo ko din ng dati. Oh, tayo 30 ko ba? Ano gini oh. Bullet store. Bullet store. Bullet store. Ikaw pang wifi da? Oo. Ito na na-off na wifi. Kanya na. Tapos, kabangon ta. Yawa, di mo mamukaw daw eh. Hindi, kayo. Ay, pagpasa karon. Ah. Ya karon ng kugma, di na po ta maligo ha. Asimik ka. Asimik ka. Utang ganding! Lady. Udah nak no? Udah nak boy. Naksik kong wifi. Ay ba? Laway. O fibit ko. Oo, sa nabigay niya. Ako niya dahil. Saan nagbuto? Mga mandikla ni bayad na. Mang, may nanabog mag si Jerry na po. Ah! Uy, gano'n wag mo kaya mas natin cookie. Hindi na, ilan man. Sabihin na, di mo. Ito lang buti niya. May nag-cookie naman. Esto, mali ako magkain nito. Pensyon. Ano de? Mamatay daw taga-bats. Niya. Para, Yung mga ipagbaritos. wala. Wala. Bunot. Marites ni tae. Mang ila, igisip na ko ni Dine. Kalibaw, igisip. Igisip ba na ko ni? Tur ka? Igisip ni. Igisip ba ni? Oh, kalibaw, paminaw, good mang. Sabi mo kung, kalamay dyan mo. Nagpap na Wala ika. na mo nagsampuan. Samok. Kasi kayo taglayo. Mamang ang. Ito na yung uki-uki ano mo. Well, Okay na yun. Ito nagdam sa snog. Ay, katungkuhan. uy. Hindi tam okay. Uki pa rin. Unsa dito ka, di man ako na ng uki-uki. Hindi ka nakabitang okay? Ambot. Hindi ka nag-uki anak. Ambot. Naroon ko rin, dulo. Ito, uki. Ikaw, ano ba?
na lang uwi. Oo ko. Ito, martis ko kay ka. Hoy! Di kang bata ron! Dumog ko magpakasabasa ha. Muna di kong itawag. Ki! Anak ka ha? Ki! Anak dyan ka bang? Ki! Ay, no. Nilabas ka lang dito. Hilong ba? Hilong. Okay na, boss. Hoy! Magkaya ka. Jesus, ma'am. Ayun na. Unsay Please gisudan? just jogging past Jack. Unsay sudan oy? Yan guys, manakog hilot guys. Please subscribe, like, and share. Bye-bye.